Hello guys, maayong buntag sa tanan. Karon guys kay usab naman og ulan ka gani kagabi mamugas na meron guys. Mag apilan pa na mo tanong og dalanghoy. Ang kamuting kahoy guys ba. Dito ang buhato ng sa English pa kasaba. Kasaba. So guys, nalakaw ako pa doon sa umahan. Mo ni guys, mo ni ang paka balanghoy or kamuting kahoy bangagi putol-putol ako kagabi kay idungan nina mo og tabon sa pagpugas sa mais guys. Pagpugas sa mais dayon kining paka sa balanghoy dayon mo ni amo ang putsanan guys. Karon mo na ni guys ang gisod sa balde kay ilatag na nako dito sa may gitudlingan. Iunar na gulatag ning mga balanghoy guys kining paka kay para ining pugas sa mais maapil na pa ni siya og tabon. Sunod-sunod ba? So mag-start na akong butang guys. So kung nagbutang guys, ngayon bago pa tao ngayon mo pa pagsulay og tanom og balanghoy po guys. Nya taon na po wala nakapugas po og mais. Paso-paso na to guys ang video kay para dali ra mo human kay murag dugay biya sa gining video ha guys, taas man din niya ako na lang iputol-putol ba. So karon guys, sige na ko latag sa mga paka guys. Dayon kuha na po laing paka kay nahurot na niya guys. Mo na start na og butang og mais binhi sa mais ang ako ang partner diri sa mo na nga mo na ang binhi guys lagi butang sa tunga-tunga sa paka niya. Tabunan ng paka dayon hulog na po sa binhi, tabunan ng binhi ang paka na po isunod guys og tabon. Mo ni diri ang ilahang pamagi diri sa Camotes guys. Kaya dito sa Amoa probinsya sa Malual man sa Damoa wala sulig tanom og ginani nga kan. Nya kiduyan sa kung wala ka pananom gid wala po ka pamugas. Nya karon kay na diri sa Camotes sa nagpundo mamugas lang sa diri guys nya. Mao ni tanoman pud og balanghoy. So first time pa rin akong nananom og balanghoy diri. Tinagutlo ra ni among lunod tabo na sa paka. Mao ni amo ang balik-balikon diri guys anton mahurot na ning tudling. Ya kining tudling gigahin na sa Ginoo ni para tabon kay gabi gahapon man guni gitudling niya giulan pa kagabi mo na mo lang paka guys nya akong gilata guys nya. Ako sa nihumanon og latag og paka dayon usap ko mo tabang na pud og pamugas sa mais. Dugay sa kini mahumanon guys. Mga nga area guys ang amo ang sanan. Maro ni guys sige ra gyapon pangutang og paka wala pa gintaon ko na human guys. Nalangay sa kuan ni pagsinari og vlog-vlogan ni. Ang gibuhat diri guys. Sa wala man say cameraman. Ako ra say mag kamera ni guys nya. Mo ni mo sama ta kadugay to dito na nako sa tumoy guys nag mutang og paka dito. Nya akong kauban po namugas na dito sa tumoy dugay-dugay gid masungko kay taas-taason po niyang tudling. So karon guys natawa na ko pamugas kay nahuman naman ko og pamutang og paka nalatag man ko ang paka sa balanghoy. So magsugod na po ko og pamugas sa mais. Medyo hinay-hinay gining mamugas guys kay kining wala putag na baguhan ba. Mao na guys nagbots na ko namugas guys kay kagahapon man god nangobra mi sa silingan nagpapugas ba di namugas mi niya ngotong ang ilang mga gunahon diri guys katong mga makahiya bitaw hiyong daghang ko nagtunog guys nya inig kabyan ako sa tiil magsabot-sabot ko na akong tiil guys samad-samad hasta akong gutang napaksi na gutang may tawag sa mukha ng kubal kasi napagsisakit mo guys mo nang karon malison ako tabon og kan kay yuta kay sakit naman ako nang gamit lang sa boots. Tanaw na akong pagpamugas guys so di ba mag kining baguhan ta murag takilid-takilid lang agi. So paspasan na po nato ning video guys kay para mubus-ubos na gamay ning ato ang oras atong video kay atong huto nag-upload ning pagka video guys. Maabot gini sa 5 ka oras ang pag video. So kini guys gamay-gamay na lang ning ang pagsunod ani kay hapit na kita mauman na sa mga pulo ka tudling. Karon bintahan ko ni guys okay kini karon pa ni na tudlingan ang kani
sa pikas kanang giuna na pugas mo nang kagahapon mo nang gahi na siyang para tabon kay naulanan pud kagabi so karon guys medyo na lang ilangay na sa kuan kay nag-video na sa ko makasabang gyud kuan ron guys kay dugay kay ko nakahuman nakatabang og pagpamugas samot nagkadugay ito guys ini video lang guys lingalinga pa nga may na lang mataratan apo dinig muhuman og pugas na takilid lang agi guys ang pagpamugas ang more ng outbalance guys ba sige pugas lang gumayos kay may na lang ay mapupo ni ka umabot na paspasa na guys fast forward lang ato lang i-fast forward guys balik na sa ko guys hangad-hangad na sa langit guys kay grabing inita guys pati pagkainita niya nagkanang nga time ning naglabad-labad na gid akong ulo na guys kay kini laging nagkaedad-edad na puta di na kay kagwanta kay init lahir sa una ba nga bisan pa mag bulad ta sa init o bisan utong dako makakaya ang kainit karon di naman makaya guys pero lahi naman sagud ang kainit karon grabe sakita naman may sa una mag painit ra naman bisan utong dako dili man sakit kayo karon mura man og musanti na ang ulo guys man kana sakit na akong ulo na guys niya labad na ba niya ang akong namurpoy nagamang sago na po siguro kagutom wala po tao kung nakasnapan na time guys kay wala man sa bibalo na ng pagka pamugasagod kay kinilang nihit po ta sa budget guys wag gitay wala gitay snack man diretso lang hantod mo human guys so mo na guys si pugas kalingawan guys bamayo na lang ang kaluyan Ginoo di ulan hunday ni rong sige dodong pugas sumayo dodong kay para na maani sa maabot dodong ito guys ay gamay lang ginagkulang pila na lang nakatudling upat na lang nakatudling dalato na isa dapil nga gamay so agwantaho lang gito sa ang kainit kay para mahuman og pugas na pugas maayo kana guys kana time nangayon nagbinhi akong kauban ang partner ba nangayon binhi kay nahurot na yang binhi niya napasitiwaso nun kami rin itanduhan ng kumbate ni guys ang gatudling sa ani ang uyuan rasa sa ako partner guys mo na nga ulahin na taon po niyo pugasan ni kay ang pagtudling po taon nagdali-dali po napay layong bahatunon po nga saya pong umahan mo ni nga wala ginamo na sunod ning tinudlingan nindot magutong magtudling guys niya sundon og pugas kay humog pang yuta agar ng basa pang yuta ba tabon hinoon hapit na po ni human og pugas noon guys gamay na lang gyud kulang makapaway ra gini ron taon makapasilaw na gini sa landong kay hapit naman gyud mahuman guys ato na lang ning kining ko ning video guys kay para dali ra mahuman guys kay taas gini nga video guys ako lang buhat nga maabot mo ning 5 hours nga ang pagtrabahoan mo diri mo nang ako na lang gining iputol-putol guys kay fast forward ang uban nga video so na human na gitaon guys hello guys mana gini tumugas guys pugas mais o tanom o balanghoy idungar na guys grabe inita labada sa kong ulo guys pati inita saka ang blood pressure ani ilang guys naman naman sad kaloy sa ginawa marinig guys may lang nila ito buton so kasi na hibo mo guys kung anong nagbots ko namugas naghapon mang god namugas mo dito repita sa silingan ba nangubrami sakit akong hatiin nakapaslot kaya dito kay mga hiyong-hiyong yan kasagaran diri ka sa mga hiyong-hiyong banyak pati mga tunok ko man kayo na huwag kasagaran nila yan kabiyas kabkab sa yuta o itabon sakit yung kailang kini napaksi kayo sa manigapo natiwas akong gutang mga tails public guys muna nga itabo na dots ko karon kay sakit naman kayo guys ikod yuta so alam ginawa guys kaya hindi pugas karon o bitang na balanghoy ulanon lang taon para ma-successful so dito lang ito guys ang akong pag-vlog kay pauli sa amin kay inom sa tubig tinguhawa na so kung karon na update lang yung manurag na ni guys kay umanag ko na
So salamat sa inyong pag-tanaw sa ako ang video guys. Sa mga bago sa akong channel, don't forget to hit subscribe and click the notification bell para ma-update sa mga sunod ko pang mga videos. Salamat guys and God bless us all.